Hello world! May buntag sa tanan. Mamahaw ta. Apan sa di pa mamahaw, mukaon. Kinahanglan pasalamat ta sa Dios nga labing halangdon kay siya ang tag-iyas tanan, siya ang tinubdan sa tanan. Naiuban magampo og pasalamat manguros ra. Dili ingana kay dili pagpanguros ang Dios. Ang Dios espiritu. Ug may imong simbolo ang cross dili ingana, dili masimboluhan ang atong Dios kay Dios nga labing halangdon. Dili masimboluhan kay siya ang Dios. Una po'y uban nga pasalamat. Moingon nga tagay kami pagkaon sa matadlaw bisag atubang nagpagkaon, dili ingana. Ingani ang saktong pagpasalamat. I-address nato sa Dios Amahan. Og tapusa kini sa pagpasalamat diha sa ngalan sa atong Ginoong Hesus. For example ingani. Ama naman sa langit, Dios labing halangdon, salamat o Dios. Salamat sa matag gugma ko sa kadunay, salamat sa pagkaon nga gihatag kanamo sa matag adlaw, ug salamat sa pagkaon nga mo pagakanon karon. Nagampo kami kanimo nga ikaw magapanalangin kini niini sa dugang kusog kabasong palawas. Amahan imo ang tanan busa ikaw among pasalamatan giday pasidunggan. Di laman sa ngalan ni Jesucristo nga among luwas. Amen. Ingana ang pagampo. God bless to all.